Good morning guys. Karon na nasa Hulakaw ko no. Mo to kuguan kanang merkado na mo. So ubanon gyapon mo nako karon, kauban ako mamaw. Kami duha. Magsuri-suroy ra gud. Maskin way korta ba, kabuak kita ni karon impas kita. Suri-suroy lang ta. Naglakaw pa mi no kay dito mi sa lain barangay magpusakay. So atas kami maglakaw. Layo pa gamay. Bawal man mo sakay og duha. So duha man mi kabok-kabon ako mama. Mag tricycle na sa gamay dito sa Pandan dito lain ito ubos pa. Pwede mo sakay. So mag-exercise mo sa ta lakaw ba. Naa nami sa paano kanang lain nga barangay kini oh, Tulay. Mula bang kadiri sa Tulay, lain na nga barangay, mo nang gitawag nga barangay Pandan. So dire may mga tawag sa kenan nga tricycle. Tanaw mo kung naa ba, kung wala diretso gina to merkado ron. Lakaw napata sa paano waiting area kay pa nila ba yung train. Paabot pa mi sa train. Naabot namin sa merkado no. Palit sa may tambak. May palit ako mama. Paabot sa paan. Nakalakaw lang yan no kay pag sinusunod ras ka ng kuhan ba. Asa sunod ba? Gaisano? Sunod ka sa Gaisano? Ay, dito dati na kaibigan ito. Kinsa mo na bulinan? Ano ka bilinanan? Mato ko namin sa Gaisano. Asa na nila? Tara tuloy oh. Makaagi di ka na? Ha? Asa ka agi? Tanong sa tasa sinila? Oh, sultan din yan. Sige, tanong mo ito. Ilaw yung sultan. Sultan. Tapos kung takapilay sinila eh. Nilay sinila si mother oh. Tako. Ano, nindot ko na blue. Malagpili na. Pili pa mama ang sinilas. Pili pag sinilas. Pili pag sinilas no? Ako ko ba unsa pa sa napalipat? Pero kagawas yung kisaan. Asa na mo bilin ma? Subag pa lang ko naabot no. Kay usaraman ka motor ang pwede makarga. So naano ko naguna. Ako mama na nasa uwi. So muna sa kog nang uli sa balay niya balikon ra ko mama. Ihatod ko lang ni. Ako gidala kay murag taod pa to siya maabot. Gikan ako sa balay. Nya karon mubalik ko dito ginaugan ako sa motor kay ako tabuon si maman para ako'y magdala sa iyang gidala. Susan no? Susana Roses. Abot na. Adili na buko ko tatay. Agay. Sandali gidala mama. Mao pa si pag-abot niya. Lisod kayo ang
pagsakay na mo sa kuan ba pauli kay gamay ra kay mamasahero nga habal-habal bitaw motor single nya isa ra pagid pwede masakay ano nga dili pwede magdungan kay lahi naman karon gud padulong mi sa mua balay init kayo sa balay abot na gutom man kayo mag-snack sa ta unsa ni mga pan Ano? Sorry. Umaga na. ano sa to Sinilas na kamisa lang. na eh Sinilas na lang kita akong kuan. Hindi kong kuan ni kasuglan sa. karon sa tagpahan kay gutom ka Pagyan na sila. Mukhaon sa kuno nya ang tiyo